Good morning. Magbuho ta para lubngan na tuog. Mga hayop na patay. Hindi na ito ilabay sa tuba. Magkutkot ta, magkutkot. Para itong ilubong ang pateng lawas sa mga hayop. Okay. Iba barang. Balaan ang pateng lawas sa iro-iro. Sakto pala, diri ulo. Gamay mo kinapad na pala kadanta. Kaya ito ilubong ang hayop kay hindi ato basta ilabay sa asa kay aron ginibaho ang ato nga environment. Di ito paano ito suba kay malaot ito itong suba. So, mag-agwanta no? Mag-trip ito tubo aron makompos pa, no? Abono pa sa ating kompos ni. Nanay, layas ni nanay. Pit. Una yung mama pa. Ha? Una yung mama. Ano? Yung bata. Ang bata makaigit, di ba? Lirio man. Na. Dapo siya nahagbong. Kapas la kapataga. Patag. Kang ba? Terus anak di straight. Ano? Lang. Oh, dili pa lang eh. Hindi na yun. Ako na eh. Kutkot. Ako na eh. Paano ang bayan niya? Alaman tayong duro bubon sa iro. Alamang duro bubon sa iro. Susulod ako pa. Susulod ako. Lubong ka kanako. Di. Ha? Pag-uwad. Pero kay magbalik ka, Loy. Magbalik. Nga ba yung anak ka na ko? Ipat-iwari. Ito. Ako ano na eh. Ha? Libro na. Ano, pala rin? Pala ko. Ano ang mga iba? Ako rin. Lo. Paya pa oy. Nakadulaway. Naya ko butang man. Naya man. Naya. Iba tapad si mama pero di mo ko ng mata. Tutoy. Tignan tayo. Uy, kino? Kamatay man. Huy! Bisa mo nahan, imo mo na gilagubo diyan. Batuhan. Nabutosan lagi si Papa. Ah. Ito yung bulak na eh. Nabutosan cover daan. Ayun na. Ay,
Ang dali sila nagapon. Okay. I-push. Push. Ayun ko. Na. Tiin Ako mo, ay pabuling. lubong pa. Okay. Ikura. Na. Tiin mo, Kasali ima, oh. tubig ko. Kita ay mabaruday ng paulahiran ng batuhan nga dako. Paulahiran na. Ay, ini alam natin. Ala. Ang ulo sa anak. Sige na, lapatay na. Mata ah. Uy, dito sa iyong mama. Ito to isa pa yung kuyog. Hindi Ngayon. na ako magbuhi ng iro nga bayi. Yung pag-awag lumatingan. Ang kuhan mo, tambal. Idudnod mo sinawang. Na. Di God. Bibigyan sila. Tumban mo pa dayon. Tumban. Sa ibabaw ang Napa mo. Napa mo. Pilig ko. Abra mo kabalo. Hindi na nga pa. Ano? Awa ni. Iya. Kap, buntag. Ganun ka pag among pag tapos iro na mong adapted ano. Iro. Anak ko tulog ka bot, ibo ra sa isa ka si mama. Namatay ang nanay. Namatay na lang po diyahang. Diyan sa anak. Yang do sa anak kay di naman siya makatutoy. Isa kinagad ko. Di pa isa nabili. Patay din. Di pa didi kay na kung bibiron gabi pero makadidi lang man siya to. Ang tao mag-survive baka na. Ay, ginubo. Uy, ina ha. Palubong mo di. Kaya na sa, ano, uy. Ano ba to siya? Ba't yung iro eh. Oh, kay parang hibaw ang patay hayo, ilubo, ano to siya. Wala. Tumbang-tumbang ka. Murag, wala. Buk nandig sa bukin ka tayo. Buk nandig sa yung kapin. Sin ka kapin? Sin ka ba? Lalaw na na.